Lan, ay sagot. Ari. Bantay ka ng stage. Oo, bantay ka na. Decorate sila ma'am no. Sa'yo pasabot na. Sa'yo mina na. Si, di tamo tabang. White class yun yung hapon. Nag-decorate sila ma'am oh. Unya ang uban dito sa classroom nag-practice og sayaw mga maestra. Program mo niya. Oo, nag-decorate sila. Niya. Tawag sila dito ko. Sila adong. Basta katuta ng boys dito nasa classroom tawag dito ko. Sige rato nagtabi. Ing na nga magtsukubam na punta. Dito ro pabot buwas. Oh, sige. Oh. Saman, sa pag-ipaabot na to ni. Tayo mag-amot na ta. Abe, koy kulikta. Ikaw, pila ka? 20 ra ka, bebe. Sige. Ikaw, mami. 20 ra buga. Toral, di bitaw kay kamo palabig inom, pwede ra buga 20 ka. Ah, 100 ka, bebe. Ayo. 100 ka. Paisa ni. Ay naku ninyo apila kay. Ay naku ninyo apila ng kanang amot-amot kay ako na'y bahala man sa inyo. Ako na'y mo palit. Ako pagimugan. Ako na'y bahala tanan. Paisa ni, larga na yung kwartahan eh. Ha? No, palit ako. Later mo dia. Ano saban? Sigarilyo? Pila? Be. Puti. Sige. Nya. Oh. Saan mo bod? Ay, snowbear. Pila man bod? Jis. Wanay lain dia kay. Saan naman pod? Ice. Pila? Tulo. Basta ipanglista na ninyo yung mga gipang kwan sa kobe. Bisin makalimtan ako na. Alit, nahinon ako ni tanon og pandesal ino anong libog na tungod sa kadaghan sa inyong sugo. Ilista imong snowbear mo, ilista imong sigrilyo. Para wan, ino malimtan. Ya, kalista na tanan. Balik ako. O, kamo na, bahalag mix na. May kulang na. Ay, what ay pitsil? Buang bensahan ninyo eh. Analyze na ako na daan. Buang yun. Nas balay, nagdala akong pitsil. Yan. Okay. Sabay wala niya. Balay baso. Provide na ako na. Ako may wayamot. Provide na ako na. Kidalan tabugi ka sabay. Ay, pangkape na eh. Ay, di ni pangkape. Pang inom jod. Ako ang lagi hapon. Ate, kita mo. Iminusan mo. Kamu na bahala kugas na kay dalawon pa ako nagbalik sa balay. Kamu na mga